Napong ko'y kakao dire guys. Igtatanom, dagko na siya. Itong last na akong ipakita, gagmay pa ni siya. Karon, igtatanom na jud. Kani guys, oh. Kani nga kahoy, pinalit ko ni. Kani, pinalit ko ni siya. Sig nakaila mo ani nga kahoy guys. 500 ning duha kapunuan akong palit. Ano? Duha na sila kapunuan. Tag 250 ang isa. Kung aloe vera guys, dako na. Hapit na siya magbulak. Yan na akong kakao. Igtatanom na gid siya. Dasok na. Dasok na sila diri. Tagas na. Dadono na gid sa bukid guys. Kay itanom. Daghan kay sila oh. Akong orchids. Namulak na. Ano yun ako nagalam ni guys. Ay, ayaw ako yung mga butangan. Napay sili daghan kayo. Thank you for watching guys. Bye.